Okay ra mag-aapos be, ang kuyo ka na makabuhi. Ang kusag pikot sa Jill, Bing. Ito diba? Wala pa ito siya butang splat o ikuan. Just paying for inquiries, oh. Pagka-crunchy, guys. Ang birthday boy, yung nagluto, ani. Abi na ako cellphone be. Basta mo plastic. Bibichad, apil na sila Oh, kupot, ani. ana ko na di plato. Ganapin mo great, ani. Happy birthday, boot. Mas mapil ka niya. Yun na po, happy birthday, boot. Happy birthday! Boot. Happy birthday, boot. Ila man ma'am. Ito gila sa kapaton. Ito, anduhay ka birthday kay mo. Apil mo gid siya. Sige. Ambil ka na sa Sige ka na sige video. Happy birthday. Ay, apil sa kuan doon ng mga kuan. Di alam, dapat yung video niya. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Paspas, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Thank you. Yay! Juhon sa. Plato din sa mama gani. Asa gyud boss? Dong. Palihog ko ba? Ano ba si nasakad remark na o naman? Wala pa siya gida. Na pa siya taos pikas. Diretso pagputol. Ruwakan mo sa niya tong gismana. Eh, ilbihan naman gani. Kabuhan na sige. Ayay. Wala may gustong tulog. Sus, ay wala lam ni saw ha. Ano sa sausaw eh? Ay, lingkod ba? Panagsa ng ling. Isod na sa tinunga niya ba? Sa palalahi sa inko. Pinupino ko yun. Ana ilag panit ko ba? Pagsiyag panit. Nahiwa naman eh. Oo, tingnan dito. Nas kaning kuano? Kaning mga Sama na. Mga kuan. Pero dito. Duday. Tay sa